Ang kaguol sa Getsemani. Hunyo 9. Amahan ko, kung mahimo ikasaylo unta kanako kining kupa, apan dili ingon sa kabubuton ko, kundili ingon sa imo. Mateo kapitulo 26 bersikulo 39. Diha sa tanaman sa Getsemani, si Kristo nag-antos puli sa tawo, ug ang tawhanon nga kinaiya sa anak sa Dios nagsamparay ubos sa makalilisang nga kalisang sa pagkasad-an sa sala, hangtod nga gikan sa iyang luspad ug nagkurog nga mga ngabil napugos sa pagsinggit. O akong amahan, kun mahimo isaylo kanako kining kupa. Ang tawhanon nga kinaiya, mamatay na unta ubos sa kalisang sa pagbati sa sala. Kung wala pa ang usa ka anghel, gikan sa langit mipalig-on kaniya sa pagpas-an sa kasakit. Si Kristo mawang nag-antos sa kamatayon, nga gipahayag sa mga malapason sa balaod sa Dios. Kini usa ka makahahadlok nga butang alang sa dili mahinulsulon nga makasasala, nga mahulog ngadto sa mga kamot sa buhi nga Dios. Kini gipamatud-an sa kasaysayan sa kalaglagan sa daang kalibutan, pinaagi sa baha, pinaagi sa talaan sa kalayo nga nahulog gikan sa langit ug milaglag sa mga pumuluyo sa Sodoma. Apan wala gayud kini napamatud-an nga hilabihan kadako nga labaw pa sama sa kasakit ni Kristo, ang anak sa walay kinutuban nga Dios, sa dihang iyang gipas-an ang kasuko sa Dios alang sa usa ka makasasala sa kalibutan. Kini tungod sa sala sa paglapas sa balaod sa Dios nga ang tanaman sa Getsemani nahimong labing importante nga dapit sa pag-antos ngadto sa makasasala nga kalibutan. Walay kasubo, walay kasakit nga makasukod niya nagiantos sa anak sa Dios. Ang tawo wala mahimo nga usa ka tigdala sa sala, ug siya dili gayud makahibalo sa kalisang sa tunglo sa sala nga gipas-an sa manluluwas. Walay kasubo nga makagwanta sa bisan unsa nga pagtandi sa kasubo niya, nga diha kaniya ang kaligotgot sa Dios nahulog sa hilabihan kakusog. Ang kinaiya sa tawo makaagwanta, apan limitado ang gidaghanon sa pagsulay. Ang may kinutuban makaagwanta lamang sa may kinutuban nga sukod, ug ang kinaiya sa tawo madaog. Apan ang kinaiya ni Kristo adunay mas dako nga kapasidad sa pag-antos. Ang kasakit nga giantos ni Kristo nagpalapad, nagpalalom ug naghatag og usa ka labaw pa nga gipalapdan nga pagsabot sa kinaiya sa sala, ug ang kinaiya sa balos nga igadala sa Dios kanila nga nagpadayon sa pagpakasala. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon, pinaagi ni Hesukristo ngadto sa makasasala nga naghinulsol ug nagatuo. Ang espada sa hustisya gihukas, ug ang kasuko sa Dios batok sa kadautan mipatong sa puli sa tawo, si Hesukristo ang bugtong anak sa Amahan.